Imbag nga bigat kita kayo kakabsat ket dadtuya manan agaramid ti video nga parparalan ket apan tayo ka jikin kumpare. Nagtawag gamin ni Rabi ni kumpare ket adda kano ti kukod pana inang-anger di Rabi ket pantayo sa rungkaran daya nga lutlutuin na ta mangantayo man kanon kini kumpare ket sapay la kumatadanggayan dak pantayo sa rungkaran ni kumpare di balay da kaan man natin na po kumpare. Paray yan nga di bagbagang mga kukod naluto maon Uy, naluto. Natay ka palang arurayan. Nagbisina ka on. Jai pakita mang ground na. Sinay. Napurot. Napumpuno sa akin dia. Uy, pinadadok ti sabaw na to. Baga tengag kahit. Naluto na po, jay bagbaga na kanya di Rabi. Nga ko. Kukod. Saduakan ko nagpudot paray. Sarduam ground. Kakasanong ito plano ta paray? Ay ko manganta na. Ta palang mabisen pantamangan dyan ay bakir. Ada nakahiring di Rabi ka nga nangig ko nga ko ah. Baka may makipangan might. May kipangan ay kay specialty si dan ta para kini kumpare lang ata. Kat kasanong ay paray? Ay ko pantadji ko kabakiran ng dadji ta mga ano. Ito kami nakahiring niya. Uy. Tagarodan bibita mo ta tita magnanin ti kataltalunan. Iji kami kanong mga kabakiran na po kini kumpare ta da nakahiring kami nga bugbugay dita kani. Ninya nga yata. Kalugong pambuton ta makakita kanya tangag pa bakir baka sarmundo talak sa di bakir kita dingraw kasi durso. Jadi mabaling na karang-karang ati si data takukod ka. Tan pare. Talaga ilamang mamaya pare ata kardita. Una dapat di bakir ta ato kanan ke special ato kukod. Sige rod. An pantay ka bakiran na yun. Lan. Dita kabakiran na yun. Dita ang talip, likodan ta abak dati ko ha. Marsaro mo nga nakasita kanya ta kay lumungkod ka na kasabaan. Yagawam ki di pare, mabisina ka on. Nga raw. Kuwaka ko naman. Labaw ka. Naladaw nga, ugsapa ak tatay. Panganan ta pare di katarungan. Dita katarungan ka. Tano makakita ya. Ket datoy kami na po kabakiran, dito kami kanunga manganta. Onte makiagagaw. Kanya milaang. Ya paray. Una. Plastar mo ko din. Plastar mo ta grawin manganan. Kasi dagito iti balbalon may apaw. Nagbalon kami ti danom. Ken damain na po imitoy na apaw. Ado ata paray. Ado ah. Ne. Madi mabalin ang mapukawati na poy. Sanga sako na eh. Sanga sakaw. Sanga sako. Ibukbuk mo paray. Ayun. Ne. Ne. Tatry na magitain na po yan. Ikakanaptog ta pare dun sa nakakuha. Nakasurot. Makita tamo pare no dati ko ta nakahiring. Ayun dyan ang. Ay ke. Okay. Patama man natin ah. Dati so na ito na po ti income kanon man tatang bigatan. Ini kumpare. Kukod. Kukod di pare. Kukod ti baboy. Uray lag titiger-ger si kani pare. Nya ngay kwenta pa lang ato, may kayo nata mangantayo na paw. Kararagta pare. Agyaman kami Lord itatang bigat. Agyaman kami iti daytoy nga taraon ngayon kami pagsangwan. Sika kuma Lord iti mangted iti bendisyon iti daytoy nga taraon ngayon kami kanan itatang bigat kini kumpare. Sika met ten Lord iti mangted ti pigsami tinaldaw aldaw salunat ti panagbiagme. Kahit si kamot ten Lord iti mga iaywan iti pamilyame agnanayon ka Lord ti panagbiag ti pampamilyame ay aywan na misuda ket agtultuloy ka Lord madaydayaw ka ket si kantulat ta ti daydayaw me ket daytoy ti dawatem me gapu tinagan mo Hesus in the name of Jesus. Amen. Amen. Pare, rela marigatan mga kumararag. Grabe nga pinag luwalo ma pare. Kasta nga talaga pare, naglualo ka.
Talagang papuso man. Migup naman ti sabaw ti kukod paray. Titigar-gar pa rin yan. Nakukod. Masain. Puna yun. Puna na tao. Masan. Naimas na tatisidente tayo para special tayo. Kukod apon eh. Yun na. Titigar-gar na. Kinuha talong nga sa ako ate ti pinangangir kong kay kayaw. Ay bagbagam nga kain. Tawag mo. Igupan taman. Tangan na may mo lang. Kung may calcium nan paray. Talaga sino na magyam ya. Di masan. Mat. Paglahit akoan. Ta. Dati nag-sponsor. Ay Nga nung panjay balay ni kumparem. Salamat kayong kinikwa. kumparay. Kumpare nga wakin nga samsam 8. Salamat boss. Tinti kukod niyan tudmaw. Uray no nakulbait narigat nga ngarain. Salamat lata. Nang tud kamo lang arot ti kukod atay nakulbot pay. Bakatan nga baboy. Dami na naganakan paray. Amin pitaw. Ngam salamat lata kanyang boss takwa. Nakapangan kami ti kukod uray no kwa na bakatan natin tud mo nga kukod. Salamat kanyang boss wakin samsam 8. Sumabat pare ah. Tibisin na. Naimas ka. Mekan na pa umang taon. Ay na. Tigargar si ka na. Ato yung sindata pare. Hmm. Ano lang nga oras ato sumagap si tibagbagi tatoy. Bumigsata. Kuwan ha. Special ato si datataptan eh. Hindi masan. Titigargar. Kinunagbag ko minal palo nang. Anong oras? 9 hours. So ito si kanyang pare, kanya katoy. Ah. Doon ang agagawan ah. Luko na sa mic. Pilim sa maming nga lasag. Hindi mataka sa kadata na eh. Nag-imas ang pare. Tiro man natin eh pare. Kokona. Naka-cutix na eh. Nakakutay. Titigargar-dagar pare na eh. Maram. The best. Sila kaya bulalo ya. Opo. Ganito pala pag masarap yung ulam mo. Ang tagaroon tama natin sila eh. Sang? Sobrang sarap talaga ng sinampalukang kwan. Baboy ya. Baboy. Saksakat ti baboy kas saksakat ti. Dati di bagbagam din namin saran nga kaya molutun niya ang sidaan. Dama nang tide. Dati tiba natin ta. Naasi siguro niya. Buwan. Kaya nakita na yung kinantang ako ruot. Ruot. Hindi masang paray. Kukod pa more. Kita kita taro bayan ta. Ano damit ikot ta. Hindi masan na yan. Gusto ko ma. Nag-imas ang pare. Nervous tango sa akin pare. James pare. Medyo tigwaman ta ka. May member lang tiguyod na may yanaw. Nagdabis talaga ti kuko din ti kan. Babo yun. Sumaron ako makag-sponsor daman ng sulot. Nako. Sila ti sponsor da ya. Na pare nga wakit nga burdadaw. Kaya pala ko mga mabuhay matay boss. Erto yan di kukod na yung tudmaw. Nung kanan Kaman pare na titigar-gar na ni maluluksob pa na lang ka nga umangirya. Nabayaga nga nagtratrabaho ti ko pata. Ay pataan. Pataan. So nga mukmut ya kang ti trabaho kini jay pa rin now. Para now. Eh nakakonektahan na dyan ay. Nabitintan sa matin ng boy paray. Ay man inawak. Dati tulto lang kas kadalasag nagtutugargar. So nga kastigan ti pamayan ti pinagangarong ko na may tas. Ay naalam nga teknik da.
Nag-iimasan niya po ni. Nagkata lang kami ni Dijay pare. Mika na ni boss ta ko. Nagtiliwan na nga dinilpatak jak lang pagkiwarda tama bisina kami. Inikada ka. Nagkadap ta natiliwan da nga dinilpatak kay aklaw. Bawal mo aja peta dilpatam kada mo kutsara nga pang raman mo peta dilpatam gami na yaklaw. Nagimas nga raw. Naibos ko di mabagbagi kong pare na Kaya siya ko nang ano may busan. Naimas ka. Dati ko natin saka. Cutics na. Kinutiksan da. Nakulbo sa matin mo kanyak para nagpartak ka sa ke. Nakaibos ko tan siya. Ampay. At ini pare kanya mati na tigko kanya matag tigtigerger nga ko. Taba. Mantang mga nalaman sa lamagay. Napuit ang pare na Ang halaka na Nagkadumot tumpok tema Bimbad. Kas dito man kumanya pare. Nalaingat nga mangan pare no karang di gayam niya. Sa ano nga Kaman man umad tagi mang tati karkar Ano na yun kuy magita na ka kakaremngin na po. Yan, gimasan. Tampare abang dati ko na. Si It. Tudang ari de. Ay dunam tabaray. Arta. Is pa lang kaya? Minum tatay ko Sprite. Met pare dati ko na ba? Karga-kargaran niya tawag na dyan. Pata-pata. Oy, pata-pata. Bun marong ako na daya. Nino man pare tag dapat ta nabatin goods mo ta kanya mon. Gigimas ang pare. May mas. Sual pare Napartakso na nga umarbistir apaw. May kumpare. Maimasak ti mga tatawa. Ang kakarepurita siya. Mga pare. Nabusta man ti. Untam. Bus nga talaga sa lamagi lang na batain. Ay pinagkuam. Sa pamanagita sa lamagi pare. Ano yung pare? Nagtangkan ti bus sugaji kuan. Kukod nganted na ni bus nga kuan. Wakin nga samsamitin. Mas pare ati ngayon nagtulangan tanay. Ano tangay ataw? May nagadungan nagtulangan ta. Ay. Yawit ta ito takwa. Palo nung nurabi ta pagsangwan ta man no bigatin. Tiniwen palo nung katoy. Tultulang mata pare. Palo nung ngarod. Nga iti lawak naman datan. Balatong. Sagpo ta ti balatong no pabigat. Ngay mas ato nga palo na ngayon. Grace wallet yan. Ay mas nga talaga mga nukardi si daw niya. Kasi ano ngayon pare? Pangkada tama rin akin ni kuan. Bus nga para-paralanan. Right. Kahit agpakada kami na po kahit nalpas mo ti kaanan. Agpakada kami kada kayon. Kahit agyaman kami ti pinagbuybuyayo ti video mi nga parparalan. Kahit sapay la ko mata ag-subscribe kayo. Buyayin nyo akan kanayon ti video mi nga parparalan. Di ka no madumot ti video ta. Yeah. Kahit hanggang na dito ilangan apaw. God bless you. Diyos ti kumuyog kada kayo. Thank you.